Tol, nakapapil tol. Ha? Nakapapil. Sa imong paglakaw mauna bang katapusan sa atong pagminahalay? Nakahilumdum ka pa ba sa bayag sa akong lola? Mga panumbata, mga katawagan, di ka ba'y ragwartahan? Nakahilumdum ka pa ba? Gipaisnak sa aton ilong. Salamat, Kikol. Ilang mangga, tuyo lang og suga. Ang sarsa Gago! oh no!